Kini di among buhaton di ay is kung unsaon pag-install sa Windows Server 2008 gamit ang VirtualBox. Hi guys, kuan sa language to install English lang tag English atong ikuan guys. So click lang tag next. Install, i-click din nato ang install now. Magulat-ulat lang tani guys, hantod makakuha na siya. Magulat lang kita. Bali magulat. Dayon, paghulat ni mo gawas ni siya, tapos select the operating system you want to install. Ato lang ni ikuan ang Windows Server 2008 R2 standard. So, okay naman siya, i-click lang nato ang next. Dayon, I accept din ta. Wait lang ha. Then next din ta. Dugay pa kaya. Custom dayon. Custom. Wala. Dapat i-explain pa ito niyo. So, kanila yung kuna advanced new. Then dani dayon is 10 10 MB. Oo, 10 MB. Sure. Okay. So, sa Then 240. Okay. Then kini dayon sa disk unallocated. Then ituplok na nimo ang apply. Then next dayon. Dayon saka na kailangan gyud nimo magulat antud nga mag 100% dayon siya. kaning upat. Kining 5. Ay, 5 din siya. Oo. Antod mahuman din siya. Andun nga ma 100%, so kailangan kita magulat-ulat para kayo. Ala. Kana siya guys, dugay pagid kayo siya kayo, tanawa 49% pagid siya. So kailangan gid ta maghulat-hulat to maging 100% siya. So 57. So guys, medyo pagid siya layo na So guys, 95% na lang gyud. Gamay na lang kayo tong hulaton. 8, 99%, 100%. Finally. Dugay gyud siya guys. So from now, installing updates na. guys, okay na to nala siya. Okay. So restarting in 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, then go. Then here is the virtual box. Sige.
Then tara dayon siya nag-restarting. Sa pag-restart niya, mugawas sa dayon na siya ang setup is updating. Then karon nag-starting na siya. Then kung ma-restart na siya, mubalik dayon na siya. Dili mo man nga lang mubalik na siya kay normal na siya nga mubalik. Andan ni nga part sa pag-install sa Windows Server. Then muna dayon niya siya ang virtual box. Then nagkuan pa siya. Wala siya nagloading. Hulatan lang nato siya mukuan tapos nalimot nga ana ron. Wait lang ha. Setup is preparing your computer for first use. So hulatan na nato siya kay nag-setup na siya og nag-prepare na siya para sa computer sa atong gi-install nga server. Then karon the user's password must be changed before logging on the first time. So tuplokon ang dayon dayon ang okay. Dayon dina nga part magtuplok dayon then kana dayon maghatag din ka dina og bag-o nga password. Then kung magbutang ka og password, kailangan gyud imo yung memorization. Dili gid nimo siya limtan. Dayon, pag makabuhat na ka, okay lang dayon. Then preparing your desktop. Dayon sa pag-prepare, mo na dayon na siya ang atong gi-install na virtual box. Mo na din siya ang mugawas sa pag-install. Bye-bye.